mahitungod sa UTB, dako og kuan do nga ako daan na tangan ng alagad. Pero sa akong pagtanaw sa UTB, usa siya ka inunta eye opener gihapon siya while teaching, learning, no? Sa diha nga nagtudlo ta, nakatuon po ta kay naamoy mga buta nga wala day nato na agi. Doon sa matag Domingo na yung mga pagpanudlo, na yung mga Sunday school na to, pero nagyo something din hipod nga kinahanglan yun nga itong mamauhan din sa UTB. Una sa tanan yun, kana bitong usahay, kanang reading the Bible, usahay tungod sa itong kabisi sa trabaho lagi. Pero pag-abot yun na ning adlaw, maobligado yung kagay na may atong kuan, atong buluhaton. Bisan tuod o unsa kabisi, pero hatagan yun na to panahon kaning buluhaton sa Ginoo kay seek ye first the kingdom of God man and, it, and his righteousness. And all those things will be added unto you man. So mao yun na itong buhaton nga. Murag sa ako nga bahin ang UTB, nakahatag yun siya o ingnunta mas sa itong pagpaduol sa itong Ginoo kay nagpaduol man ta, mas mapaduol pagyuta sa itong buhi nga Dios. Klaro, yun kayo kahit ako kabagkuan kay sa una. Ingon aron ng mga adlaw. Naaram ta pero mamente nagatubang sa computer, sa trabaho. Pero karon hatagan mo yun itong panahon. So naagay kabaguhan nga nahitabo. Ikaduha, sa ato pong pagpangalagad sa itong buhay nga Dios, mas kuan siya kay lisod po doon magtudlo ka nga wala na mo ikasing-kasing. So, diha sa imong pagtudlo, ikinhanglan nga imo po siyang mabuhat. Na sa ingon na ang epekto sa UTB sa ako. Daghan man gunin siya ang atong ginahisgutan din he. Gikan sa kanang sa katong sa pagsugod na tuhangtod kani sa baptism. Unya din he sa baptism ug sa receiving the Holy Spirit kinahanglan nga ato yun ni siyang ma ato yun ni siyang matuhog ug maayo kay adto mi gud ang padungan sa atong istorya sa diha nga magig istorya ta sa atong higala mahitungod sa kaluwasan, no? So kining yung kanigyon nga parte sa ako lang ako nga gikinahang lang ato yuning masteron ang mahitungod sa kaning pagkamatay sa atong Ginoo niya sa iyang pagkabanhaw o sa iyang pagkayab nga to sa kahitasan o ato pong isulti sa ilang mahitungod sa pagbalik sa atong Ginoo niya unsa po yung mga requirements niya aron nga kita makasulod ta sa iyang promise nga everlasting life. Expectation, makalearn ko daghan pang buta nga wala na ko naagyan sa una. Kay sa una, kuan ko kaning about sa Bible, pero dili bitaw gid ingon nga kanang na yung mga butang sa una nga kanang karon ra na ko na nasairan tungod aning kuan, tungod aning UTB. Unsay natabang ada ko kayo tabang sa kinabuhi kay as you know, dili kaayo pod ko active sa church, but tungod ani, mahatagan ako og higayon og excited ko perminte every Tuesday kay daghan ko yung ma-learn. Aside ana, magkauban ako ang pamilya, mas lami kayo sa paminaw nga kanang kauban nimo imong pamilya nga kanang naghisgot mo about sa pulong sa Ginoo.